RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Filma, hingkod ang pangidaron, minyo ug may 5 ka mga anak, taga Buanoy, Balamban, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong ugangan. Naprinda mong gud niya tong 2011. Aron inyo hisabtan, ingon inyang mga paghita po. Pananom ka mo bisan unsas Toyota, Marjon, Vilma. Aron pohon, may maharbis mo. May lang na sa mga bata kung may eskwela na. Oh, maumilitan na among gibuhat pa. Mayo gani kay kugihan sabi ngang akong napangasawa. Kugihan kay mananom. May katambayayon ko sa pagpananom. Taga-bukid gud ta, wag yun na problema pa. Kinahanglang magkugi ka mo daan karon nga gagmay pang mabata ninyo, ha? E kung mga dagko na pohon, dagko lang gastuhan ko, muswila na. Oo, Opa. Opa. Kutasa naman trabaho ta sa bukid eh. Di lalim ang mananom. Init uguan ang atong gisagubang. Sige lang, uy. Kaysa manas kiingon ni Papa. Nga maayon na lang, may anihon tapuhon. May ma-harvest na pa. Antos lang sa tagkaron. Mao pa may atong pagpananom. Maluagan na lagi tapuhon kung mag-harvest na lang ta sa bunga ning atong kahago karon. Pa? Ipatawag na gawin mo pa. Bito, ngano day pa? Ay, naglisod gimi karos mama ninyo. Mao nakalahon na mis pagpinda sa Toyota, Marjon. Ha? Ipinindan mo pa? Hala, Unya, ang atong mga gipanan no, Marjon.
Ay mong kabala ka, kay akong pakisultihan ng akong perindahan, nga kamo lang gihapoy magtiman sa Toyota, kay naamoy mga tanom dito. Mahal, yung tapak kong masugot. Kay grabe ba ang kahago na mo ni Vilma sa pagpananom, ana? Tabangi sab ko yung pagpasabot sa akong perindahan sa yuta. Ay, mentang masugot lang pa, uy. Wa na'y problema na ako, Ernesto. Kaya nga akong anak nga nidawat sa pagprinda ni mo, ana, tuaman sa gawas. Dili man makaatiman sa yuta. Unya, tiguwang nasad ko. Dili sad ko makatikad ni ini. Ala, salamat taon kay ma'am, uy. Nga okay ra ninyo nga kami lang gihapon ang muatiman sa yuta sa kong ukangan. O kami lang gihapon ang muatiman sa among pananong. Pagtulto lang kamo sa paghatag og bahin sa abot sa yuta. Haba. Oh, ma'am. Away problema na, ma'am. Paghatago niya may sa inyong bahin sa abot sa among yuta, nga napirinda diyan ninyo. Miabot ka dog pila ka tuig ang among pag-atiman sa yuta sa kong ukangan nga naprinda. Naghatag sab mi og bahin sa abot sa yuta ngadto sa giprindahan sa yuta. Sa pagpanlabay sa mga tuig, wa may magdahom sa kausaban sa huna-huna sa giprindahan sa yuta. Unya, Bawion na namo ang yuta. ha? Unsay puti mo ipasabot, ma'am? Nakadesisyon mi nga kami na ang mutikad sa yuta. Kay wa man gyud ni malukat sa imong ugangan. O kami na lang ang mangita o magbuot kinsa ang mutikad sa yuta. Pero, Marjon, uy, nga mga tanong. Pero ganong lausap mo ng inyong hunahuna, ma'am? O wabalay mo magkauyon sa among pagtikad sa yuta? Usahay, God. Dili man mo mutultol og hatag sa bahin sa abot sa yuta. Ha? Hala, ma'am, nagatag man mi, madam, uy. Ay, wa may makuntinto. Basin kun amo kining ipatikad sa lain. Basin mas mudako pa ang abot. Ginoo ko, Marjon. Ang atong mga tanong. Mao ba day, Vilma? Uy, kakukulkod anak. Lagi tayo, uy. Mag-unsa naman lang mi anis Marjon. Ting eskwela na ba ang tanan namong mga anak? Murag sa akong naibawaan, kung kamo ang tag-iya sa yuta, kamo manggod ang priority nga motikad ini? Mo ba day? I-fight ninyo na iyong katungod, uy. Kay, prinda rabaya ng yuta, di ba? Wa man ka napalita. Kani. So, dili pa na ilang yuta. Prinda naman na. Mao nga dili mo pwedeng kuhaan sa inyong katungod sa pagtikad sa yuta. Ilabi pa, kay kamo ang nananom ang mga tanom diha. Mayong buntag. Ni alagi ka, madam. Ni ako. Aron pahibawon mo, nga kay wa man gyud malukat ng yutaa sa imong ugangan, sukad sa pagkaprinda ni ini ni atong 2011. Mao'y gusto namo nga i-process na namo ang pagpanag-iya ining yutaa, kay maripmati na kini. Og kamo, nga namuyo dinhi, amo nang papahawaon. Unsa? Sakit kayo sa among buot, nga ingon anaon lang mi kasayon nga papahawaon sa yuta, nga among gihaguan ang among mga tanom sa pagpananom, ingon man ang among gitukod nga bay.
Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, 2011 pang naprinda ning yuta sa akong ugangan. Unsa ba di balaod aning pagprinda? Ingon anak ba lang di ay may kasayon nga papahawaon kung marimati na? Ikaduhang pangutana, doon na may mga tanom aning yuta kay gisugo mi sa akong ugangan sa pagpananom. Karon nga papahawaon na mi, dili ba day may mabayran sa among mga tanom? Ikatulong pangutana, may nakasulti na ako nga kung ang yuta nga naprinda, priority sa motikad sa yuta ang tag-iya sa yuta o ang kasamtangang nagtikad sa yuta. Tinuod ba? Ma-fight ba ni namo? Ikaw ba ito katapusan? Wa may mangita o gubot. Gusto lang mi og gustong husay. Unsa may among buhaton? May 5 taon mi ka mga anak. Asa man taon mi mamuyo kung ilaming papahawaon. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Vilma. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga problema nato kabahin sa ato ang kapikas, karelasyon, kabanay, atong mga kabutangan, atong pagpanrabaho, atong mga legal nga mga dokumento, atong kahimtang sa kinabuhi ay na inyong dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? O kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw hinaot unta nga sa matag tune in ninyo sa ato ang stasyon pinaagi sa ato ang radyo ug asa man gani mo diri sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao or sa mga naminaw nato live sa YouTube or naminaw sad nato sa Facebook account hinaot unta nga wa ra mo nalingaw sa drama sa ato ang letter sender no nga gipada nga gidramatize sa ato ang mga artista sa kahanginan kung dili no ato yung hinaot ko nga unta inyog yung gitagaan og pag a chance or opportunity nga masabtan ninyo ang mga tubag either nako sa mga legal nga pangutana or kang Dr. Rene Obra sa mga punto legal nga mga pangutana kay wa ta kabaw although of course palayo no pero og mabutang mo ginana nga sitwasyon or kainyong kaila inyong mahal sa kinabuhi at least na amoy mahatag pod nga tambag. Pero ay po magpataka ha. Kaya tingali magpaka-doktor pod mo or magpaka-abogado, ayaw pod, no? Ibase lang po ninyo sa inyong nasabtan. And pasabtan ninyo nga, of course, dili ta eksperto ani nga field, no? Lahi gyud na akong abogado or doktor or professional ang mutambag nato. Greetings and thank you sa mga nag-like ug nag-follow sa akong official page. Please like and follow Attorney Elaine Tantenco Bathan sa Facebook or Elaine Tantenco Bathan, duha na ito ang account. And of course, salamat sa mga nag-like ug nag-follow sa kini ang Akong Suliran official writers page. Diin didto gyud guys ninyo pwede mapada ang inyong mga suwat ug mga suliran namo. But thank you kayo sa mga likers ug greeters nato, no? Nga nagpada sa ilahang mga suwat, ilahang mga messages online. Thank you kaayo ninyo. Si Vilma ang ato ang letter sender, no? Karong adlaw. Hingko di ang pangidaron o taga Buanoy, Balamban, Cebu ang iyahang gipada nga suwat kabahin ni sa yuta sa iyahang ugangan kay way back in 2011 atong nasinati nga naprinda ni no unya medyo wa man gyud ni nalukat ning yuta sa iyahang ugangan sukad pagprinda. So sila na unta ang gusto mo process no sa pagpanag-iya kay narimate man unya ila untang gustong papahawaon no ang katong mga nagpuyo anang yutaa. So, unang pangutana, 2011 pang naprinda kuno tong yuta sa iyahang ugangan. Unsa ba di balaod aning pagprinda? Ingon ana na ba lang di ay mi kasayon nga papahawaon kung marimate na. Okay, ani ni siya. Ang kanang pagprinda nato sa yuta covered na siya sa law on mortgage, no?
Nga kumingon tag mortgage, prinda tawag ana, kinahanglan nga sakto og balido ang mga dokumento sa pagprinda or pag-enter into a real estate mortgage para unsa man gyud ng prinda. Ang kanang prinda, gigarantiya nato ang usa ka butang, usually yuta or real property, para sa panahon nga di ta kabayad sa atong utang. So mahugid na siya nga accessory nga kontrata. Ang main contract ana ang utang. Magamit ra ng real estate mortgage kung di ta kabayad sa atong utang, no? So, mahug siya garantiya ba nga kung di ka kabayad aw ang yuta mo'y isip mahimong bayad. Now, usually kaning mga loan or kaning mga utang naman ni period kung kanus-ad dapat bayaran. Okay? So, ang kaning mga yuta, kung kanus-an ni siya dapat bayaran, abot na ganining higayon, unya, wa sad siya nakabayad ana, no? Mahog nga, ang yuta, maunay gamiton nga pangbayad. Kaya wa magkang bayad si mong utang niya. Ang sabot ana, nga ang utang, nga di mabayran, ang ibayad gamit ang katong giprinda ni mong yuta. Mauna na ang procedure nga atong buhaton, muna na nga irimati na nato ang yuta. Pero, dili na siya automatic ha. Ang need nato ana is, ato gyud nga pahibawon, suwatan, and there are procedures duha ka buok, extrajudicial foreclosure or judicial foreclosure, no? Nga mag-adto ta dito sa korte unya i-auction na siya nga kung kinsay uyon nga mupalit anang yutaa ang halin maunay isip bayad si yuta. Pero di sad na siya automatic nga mapunta na ngadto sa katong nakapalit, no? Ni tubos, mo man tawag usahay, palit or tubos sa yuta, nga inig tubos niya iyahan na. Kay naaman ay ginatawag po nga 1-year redemption period, wherein ang katong tag-iya sa yuta, na wagtangan baya kag yuta, di ba? Hatagan kag higayon nga mabawi ni mo imong yuta, basta palito ni mo balik, isip bayad ba sa iyahang nagasto pagtubos atong yuta with interest, pagtubos sa utang with interest. Now, di gani ka makabayad within the 1 year, mupaso na gani ng usa ka tuig nga redemption period, dinha na mabalhin ang titulo or ang pagpanag-iya from the owner nga ni prinda nga wa katubos ngadtos ni tubos. Diha pa siya makakuha og katungod nga makaingon siya nga siya na gid ang lehitimo nga tag-iya og maka-exercise siya sa iyang katungod isip tag-iya nga magbuot or mo decide nga papahawaon ang mga namuyo didto kay iyahan naman ang yuta. Okay? Now, sa imuhang gipada nga suwat, wa kaayo nato na klaro kung ni-go through na ba sila sa process katong akong gitawag na foreclosure. Pero kung naabot na siya anang puntuha, pwede na gyud kaniyang mapapahawa. Pero kung wa pa, then dili pa mo niya pwedeng papahawaon sa imuhang or sa inyong luna dinhaan ng yutaa. Okay? Ug di sad siya basta-basta kay kung dili pod she'll have di man na niya pwede bungkagon pod ang inyong yuta. Mo go through man pod siya ejectment, unlawful detainer and the like. Nga mga proseso dito sa korte pagpapahawa pod ninyo. Ikaduhang pangutana, aduna may mga tanom aning yutaa kay gisugo mi sa akong ugangan nga mananom. Karon nga papahawaon nami, dili ba day mi mabayran sa among mga tanom? Actually, ang inyo manggong pagpuyo, it's not nga wa kumulaban ninyo, gipasabot ng gyud unta tamo, kaning inyong pagpamuyo, dili manggod na kanang ingon nga naamoy tag-iya, nahimo mong ka-level or nakakuha mong katungod similar or parehas sa usa ka tag-iya sa yuta. No, you did not acquire a right higher than the owner, no? So, I don't think naamoy right nga mo claim nga mabayran mo sa inyohang mga gipananom. Labi na kay sa mga panahon nga ding puyo mo, wa mampod di ay mo, I think nagbayad, no? Og abang, no? And the like, no? And ang sa tag-iya pod nga bag-o, dili mampod obligado ngadto ninyo. Og muhatag out of kaayo or goodness or goodwill ra gyud na siya, ha, Vilma? Ikatulong pangutana, may nakasulti nako nga kung ang yuta nga naprinda, priority sa mutikad sa yuta ang tag-iya sa yuta or kasamtamang nagtikad sa yuta, tinuod ba ni, ma-fight ba ni namo? Okay. Actually, like I said, kung pananglitan ni go through sa saktong proseso ang
pagprenda sa yuta, then mahimo gyud tong tag-iya ang katong nakatubos o nakapalit sa yuta. Therefore, dili gyud na mahimo nga mawagtangan og katungod ang tag-iya sa yuta kay ma-priority mong nagtikad unless covered pud ta ato po nang ibangga sa lain pong balaod kung ang classification pud sa yuta kay agriculture posible sad nga basin naapon mo'y katungod. Better yet, ato nang i-check sa DAR, Department of Agrarian Reform, kung naaba mo'y katungod or mo qualify ba mo as tenant. Kay dili man ta basta-basta lang mo ingon nga kay abi nagtikad ta sa yuta, tenant ta. Kay naaman nay classifications, no? Ikaupat og katapusang pangutana, wala mi mangita og gubot, gusto lang mi nga mahustong husay, no? Ang panghitabo nila. Unsa may among buhaton. May 5 taon mi kaanak, asa man taon mi mamuyo, kung ilaming papahawaon. Okay. Like I said, di mo basta-basta mapapahawa, no? It takes process and there will be an opportunity nga mapaminaw mo, makahangyo mo sa tag-iya sad sa yuta. Bottom line is, ato lang sad yung sabton nga kay di man gyud kita ang tag-iya sa yuta or kung nawagtangan og katungod ang atong ugangan sa pagpanag-iya sa iyang yuta tungod kay nahimong pantubos, no, sa utang ang katong naprinda na yuta, then we'll have to acknowledge that. Pero dili man sana siya end of the road, no, wa man nga ingon nga di gyud ta pwedeng kahangyo sad sa tag-iya pod, no, sa yuta na among gihigayon nga pwede na to mahangyo ang tag-iya sa yuta nga ato na lang ng dawaton ug tabangan mo niya nga mahilona mo or unsa. Pero like I said, you will have to check also kung valid ba pud to ang proseso sa pagprinda. Diba ako man tong gilay down ninyo dapat in writing, no, og nasuwat to og tarong kay ug wala, wa po'y katungod ang katong tag-iya sa yuta aw katong giprindahan or giutangan nga mopapahawa ninyo kay dili pud valid ang proseso sa kanang gitawag natong pagprinda or real estate mortgage. Akong advice, kuha mog abogado, ipakita ang dokumento para matan-aw ug makitag klaro kung sakto ba ang prosesong giagian para sa inyuhang yuta. Okay? Kay og dili di ay basin di ay dili pud wa pud siya kasukat tungod nga mo remate na siya katungod maningil sa utang kay ang utang pwede man bayran pero kung sayop to ang proseso sa pagprinda di niya pwedeng marimate ang yuta. Kasabot nakanapagapon mo'y utang kaya niyo to bayran of course pero posibleng protektado mo from being deprived of your property. Akong suggestion pangita mog abogado na may mga abogado gihapon nato, no, so mangita ta og kinsay makatabang nato dire asa manindapitan ni ato ang letter sender taga Balamban na daghang abogado din ha or pada pud ta moduol din ha sa IBP Cebu province, no, to guide you and help you. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.